Romans chapter 12 this morning, sa inyong Biblia. Kung nasa amen, tanamaningdog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Romans chapter 12, verse number 1, 2, and 3, English, una, basay kaduha. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be transformed, by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Bisaya, busa, ako naghangyo kaninyo, mga igsoon, pinagi sa mga kalooy sa Diyos, nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas, nga usa ka buhi nga sakripisyo, balaan, makapahimuot sa Diyos, nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. O gayaw, pagpahiuyon nining kalibutana, apan pagpausab kamo, dayon ako nagdugang duwa kapulong arong mas klaro ang Bisaya, apan pagpausab kamo sa kinatibuk-an. Kanang pasabot sa transform, mausob sa kinatibuk-an. Pinaagi sa pagbago sa inyong hunuhuna, aron ninyong masuta unsang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Salamat. Kaya ako mag-ingon, pinagi sa grasya nga gikahatag nga rin kanako, sa matag tao nga na kaninyo, sa dili paghuno-huna sa iyang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahunaon. Apan sa paghuno-huna nga maligdong, sumala sa giapod-apod sa Dios nga to sa matag us ka tao nga sukod sa pagtuo. Title of my message this morning is just one word: transformation. Transformation. We could call it kinatibuk-an nga kausaban or kausbanan. In the Bible, they use kausaban. Complete and total change all the way through. Transformation. Nagsulat ko sa nindong nga outline gahapon, na 4 points kabahin sa transformation. Dahil naglingkod ko, nag-andam, nagsugod sa mensahe. O ang Diyos wala nagtuwan ako magwalibis ng uska punto niya nga outline. Nagbutang ko sa Facebook sa gabi kay dili makawali karon. I'm going to talk to you today about transformation. Ang kausabang ang Diyos ganahan maghimo diha sa imong kinabuhi. Magkapon na ta? Dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon na, Lord, we need you today. Thank you, Father, for our faithful folks. Thank you, Lord, for the people who are here. Now, Lord, you knew exactly who would be here this morning to hear this message. You knew who would need it for today and who would need it for the future. And I pray, God, that you'd fill me with your Spirit as I deliver it. Help my Visayan to be very clear. Keep my mind clear. Strengthen me. Keep my blood sugars level. Holy Spirit of God, pliog. Tabangin ko karon nga mutabang sa imong katawhan dere. Lord, please work in our hearts. Please, God, strengthen me. Help me to preach what is needed. Fill me with your Spirit, God. I need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Karong buntagan ang kumo story kaninyo. Kabay niya nga pulong sa English, transform. Be ye transformed. I said just a moment ago, that means mausob sa kinatibuk-an. All the way through. Hingpit nga kausbanan. Kanang ko mo pahibalo ni mo karong buntag, kanak yun ang tinguha sa Diyos alang sa imong kinabuhi. Dili siya interesado sa gamay nga kausaban sa pipila lang kabahin sa imong kinabuhi. Ganahan siya mo sob sa tanan.
transformation. Kanan siyang maghimo kanimo nga sama gayud ni Jesus. Turn with me to Romans chapter 8 verse 29. Romans chapter 8 verse 29. Romans chapter number 8 and verse number 29. Excuse me. Excuse me. Kung nasa amen? For whom he, that's God, did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son. Ay daghang tao malibog, kabay niya ng apulong predestinate. It's not that hard to understand. That he, that's Jesus, might be the firstborn among many brethren. Kay si kinsa iyang giila ng daan, iya usab nga gikatakda ng daan, nga mahisama ngadto sa dagway sa iyang anak. Now notice, it doesn't say nga iyang gikatakda ng daan nga maluwas. It says he predestinated those who are saved to become like Jesus. I'm not going to go into that in depth today, but it's not that difficult to understand. Let me go back. Kay si kinsa iyang giila ng daan, iya usab nga gikatakda ng daan nga may sama ngadto sa dagway sa iyang anak. Aron nga siya, that's si Jesus, mahimong panganay diha sa daghang kaigsuonan. Kabalo ba ka nga sa wala pagayud ka na tao, ang Diyos nahibalo daan nga ikaw mo tuo ni Jesus ug maluwas? That's what it means there when it says iyang si kinsa iyang giila ng daan, meaning he knew in advance you would put your faith in Christ. Kabalo siya daan nga ikaw mag-decision sa pagbutang sa imong pagtuo diha ni Jesus Kristo. Now, it's important you understand, ang Diyos wala nagpugos kanimo nga motuo ni Kristo. Pero siya nahibalo daan nga ikaw mismo mag-decision nga motuo kaniya. We call that the doctrine of free will. Kita mag-decision. Ug naidaghang tao nga malibog yun kabay niyana ug ang ilang pagpasabot, ang pagtudlo kabayan sa Biblia magpalibog sa daghang tao. But it's actually very, very simple. Kini ang mga tao, the problem is they have pride and they don't want to accept the simple, clear teaching of the Bible. Usahay, nay, mapagarbohong nga mga tao nga musulti, something like this. They'll say, pero kung ang Diyos nahibalo daan, kung unsay akong buhaton, dili gawas nung gayur ang akong kabubuton kay siya na hibalo na, siya nag-decision. No, that's not what the Bible teaches. Dili lusod masabtan. Ang Diyos mihatag sa matag tao sa gawas nun kabubuton, free will. Gahom sa paghimo sa mga decisions alang sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang Diyos mihatag sa matag tao sa gawas ng kabubuton aron makadesisyon kung unsay iyang tuuhan o kung unsay iyang buhaton. Pero tungod Ginoo siya ug anaa siya gawas sa panahon nga naailabot niining kalibutana, syempre nahibalo siya sa tanan gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan. Of course, He knows what you're going to do. Nahibalo siya kung unsay mong buhaton sa dali pa kana mahitabo. But Pastor Mike, dali ko makasabot kung unsaon nga kana mahimo manggayod. Kung siya kabalo, I don't understand. I don't feel like I have a choice. Okay, here's the answer to that. Are you ready? Paminaw na ko karon. Ang kamatuoran nga gitudlo sa Biblia, dili gilimitahan pinaagi sa kaluyahon sa imong utok. Kung sobra kaluya ang imong utok, mao nga dali ka makasabot sa ubang kamatuoran sa Biblia. Ang problema dali sa Biblia, ang problema ana sa imong gilimitado nga pagsabot. Pagsalig lang sa Diyos, mas bright siya kay kanimo. It really is that simple. Kung panaglitan, kita makabisita sa SpaceX. Kinsa kabalo sa pulong SpaceX? Ang negosyo gisugod ni Elon Musk. Kabalo mo sa Elon Musk, pinakadato nga tao sa kalibutang mura. Elon Musk, bright kaayo,
right now gidumtang gyud dito sa US, but just for the record, he is a very good man ug nindot gyud ang iyang gibang buha alang sa United States of America. Pero nagsugod siya sa SpaceX. Ang iyang company nag-launch sa daghang rockets ug satellites ngadto sa orbit. Ang mga satellites ug maglibot-libot sa kalibutan aron maghatag sa internet. Si Lyle, nag-connect niya na, di ba, Ma'am Lisa? Nag-connect si Lyle sa SpaceX, what do they call it? Starlink. Ang internet, gikan sa mga satellites, gikan sa SpaceX. Kung panaglitan, kita makaato nga sa SpaceX. Ug dugang pa, magtagbok gayud ta ni Elon Musk mismo. Bright kaayo si Elon Musk. Og samtang nagistoryahan ay ta ni Elon Musk, just imagine siya mag-offer na mohatag ka nato sa tour sa SpaceX. Og siya mo dala na to sa lain-laing bahin sa factory or whatever they call it. Ang lugar sila maghimo sa mga bahin sa rockets. I don't understand any of that. But just imagine siya mo dala na to maglantaw kini ang lugar nga himuon ang kini nga bahin. Let me explain to you how it works. Magpasabot ko kaninyo sa paagi nga kini mag-andar o kini ang engineering o kini ang programming sa computer. Kung siya magsulay o pasabot nganhi kanato sa tanan engineering alang sa ang sunod nga rocket. He says, next month, mag-launch me sa rocket, and I want to explain to you how it works. Dili gayud ta makasabot sa tanan. Di ba? Gamay gyud ang atong pagsabot niya na. Di ba? Pero, bisan dili ta makasabot sa tanan mga detalye, kana na rocket, mag-launch ra gihapon next month. Ang atong kakulang sa pagsabot, dili maglimitado sa rocket. Maglimitaha sa rocket. Ang kamatuoran, kanunay mo gana, kanunay mo uswag, kanunay mo buntog. Truth always wins. Bisan imong utok, dili makaapas. Kung panaglitan na ay trabahante dito sa SpaceX, matag trabahante na ay iyang kaugalingon lugar gayud, kini ang imong bahin ay usa magatiman sa mga gamay nga chips sa rocket, the computer chips. Ug nailain maghimo sa rocket ba ang bahin nga himo sa thruster para sa rocket. Ug lain. You know, ang tao diri nga himo sa computer chip para sa software, wala siya idea kabay nining bahin diri sa rocket. Di ba? Pero kinahanglan na usa nga makasabot sa tanan aron magbantay nga sakto gayud ang tanan. Di ba? Nagadoon ko sa interview ni Elon Musk. Dili siya engineer sa iyang training. Maybe he has some engineering training, but he's an entrepreneur. Here's what he said. He said, "Sada ang nagsugod ko sa SpaceX. Ganahan gyud ko magsuhol sa pinakanindo nga rocket science engineer nga maka-engineer sa among mga rockets." He said, "Pero wala ko ay nakaplagan, so ako na lang naghimo." Kanang yun yung resulte. Kanang yun. Kinahanglan na isa nga makasabot sa tanan, o ang tanan lain, kinahanglan makasabot sa ilang bahin ra. Di ba? Kung kini nga tao diri, wala nakasabot sa iyang gipangbuhat dito, dili importante, mag-launch kiyapon. Di ba? Ang kakulang sa iyang pagsabot, dili maglimita sa rocket gikan sa kauswagan. Am I making sense to you? Ang atong kakulang sa pagsabot, dili gayud mag-usog sa kamatuoran sa Dios. Kung makaplagan nimo ang tao nga nagtudlo sa false doctrine gikan sa Biblia, and the excuse they say is, "Well, I can't understand that, so it can't be right." What? Ako musulod ni Elon Musk niya. Dili ko makasabot unsaon paggana sa imong rocket. So, syempre, sayop ka na. Mas mayo akong paper airplane. Tanawat ni. Wow, nindot ni. Nagikan rin nga to sa fan hapin. Kana nga itong hunahuna. Kung magduda ta sa pulong sa Diyos, kay lasod kong magapas. Am I making sense?
Ang Diyos dali gayud, limitahan, pinagi sa kakulang sa atong pagsabot. Limitahan ra siya, pinagi sa kakulang sa atong pagsalig. Kung naitaw diri mo sulti, nga naman ikaw ganan ako maghimo ni inik nga paagi. O si Ilan magsulti. Ayaw ka bala kaniya, just do it. Pero wala ko nakasabot. Nga naman kinahanglan mag-ingana. O si Ilan mas, ayaw ka bala ka, ako ka balo, you just do your job. Kung dali siya mo salig sa iyong bossin, mag-crash ang rocket. Kung ang tao sa ilalom, kanang pulo, ang tao sa ilalom, maghuno-huno nga mas bright siya kaysa boss sa pinakaibabaw, mag-discrash siya, ang rocket o ang mga tao mamatay. Am I making sense? Kung naay ka magtuora nga dili ka ayo masabtan nimo diya sa Biblia, undangi ang paghugom sa pulong sa Dios o pagsalig lang kaniya kay mas bright siya kay kanimo. Say, well, I don't understand. Just do what the Bible says. Ang pagsabot mo apas kanimo. Kung magsunod ka sa kamatuoran nga masabtan nimo karon, sa saktong panahon ang Diyos mo hatag kanimo og dugang pang pagsabot kabayan sa mga butang nga nagpalibog pa kanimo. A good understanding of all they that do His commandments. Daghang Kristohanon, dili ko motuman hangtod makasabot ko. Ang Diyos nagsaad, dili gayud ka makasabot hangtod ikaw motuman. Kung makaplagan nimo ang babae nga mosulti, dili ko makasabot sa ras nga ang babae kinahanglan magsayaw, dili mag-slacks. Dili ko ma-change hangtod makasabot ko. Dili gyud siya ma-change kay ang pagkamasinugtanon dili magikan sa pagsabot, ang pagsabot magikan sa pagkamasinugtanon. That wasn't in the outline, but it was good. I'm telling you this morning, sa wala pa ang Diyos may mugna sa kalibutan, siya nahibalo na nga ikaw pohon-pohon, mubutang sa imong pagsalig diya ni Kristo lang alang sa imong kaluwasan. O sumala sa atong gibasa diri sa Romans chapter 8 verse 29, diha dayon nagdesisyon siya nga hinahinay mag-usob siya kanimo sa kinatibuk-an kay nganuman aron may sama ka sa dagway ni Jesus Kristo. Unsay, I lost my place, I apologize. Unsay gitingwa sa Dios nga usbon niya diha kanimo. Are you ready? Tanan. That is what transform means. Mausob ang tanan. Kay nga naman, tungod kay ang tanan, diha sa imong natro nga kinaiya, magsupak niya na sa kinaiya ni Jesus. Our nature isn't like Jesus. O ang Diyos nagdesisyon daan, kung naitaong naluwas na, hinahinay, mag-usog ko kaniya aron mahisama ni Jesus. Na siyempre, wala itaw mahimong perpekto dari sa kalibutan. Kana mahitabo dito sa langit. Pero diri sa atong paglakaw sa yutanong nga kinabuhi, we're on a journey, and on the journey, God says, I want to make you more like Jesus. Let me just tell you today, maayo kaayo nga adlaw sa imong kinabuhi, nga ang kamatuoran mo danga sa imong hunuhuna, dili ko sama ni Jesus. O kinahanglan gayud ko nga mausog. Go back to Romans chapter 12 and verse number 2. Romans chapter 12 and verse number 2. I want you to notice, it doesn't say transform yourself. It says be transformed. Pagpausog kamo, meaning tuguti ang laing nga mousog kanimo. O kana nga laing mao ang Diyos mismo. Let's look at it. Romans chapter 12 verse 2. And be not conformed to this world. May sama nining dautang kalibutana. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
O kayaw, pagpahiuyo, nining kalibutan na, apan pagpausog kamo sa kinatibukan, pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna, araw ninyong masuta, unsang maayog, makapahimuod o hingpit nga kabubuton sa Diyos. That word suta means magpruweba, pinaagi sa pagsulay. Nagwali ko kabayan nini nga verse, daghang panahon. Kamu kung nakadri sa mga tuig milabayan, nakadawang ka daghang mensahe ka nini verse. Nindok gyud kini nga verse. Pero dugay kayo. Dugay man. Wala ko nakamatikod sa sunod nga bersikulo. Tanawa ang verse 3. So verse 2 says, be ye transformed. Kanang thought, kanang context dere. Kinahanglan ka mausob sa kinatibukan aron may sama ni Kristo. We know that from Romans 8. But look at verse 3. Are you there? Romans 12 verse 3. For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Kay ako magingon, pinagi sa grasya nga gikahatang nga kanako, sa matag tao nga na kaninyo. So ako magingon, sa matag tao nga na kaninyo, sa dili paghunuhuna, sa iyang kaugalingon, nga mas labaw pa, kay siyang angay nga hunahunaon. Apan, sa paghunuhuna nga maligdong, sumala sa giapot-apot sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo nga sukod sa pagtuo. So unsay context nini nga verse? Ang context mao gihapon ang kinatibuk-an nga kausaban sa imong kinabuhi. Ug unsa ang sunod butang nga iyang gihiskod? Kung ganahan ka ma-transform. Kung ganahan ka nga imong kinaiya mabag-o aron may sama ni Kristo. Kung ganan ka nga makapruweba sa kabubuton sa Diyos, pinaagi sa pagsulay mo pruweba nga mayho, makapahimuod, hingpit. Kung ganahan ka ma-transform, ang unang gihiskod, what do you need? Humility. Pagka mapaubsanon. Ang saktong pag-isip sa imong kahimtang atubangan sa Diyos. Ang pinakadakon, you listen to me this morning, ang pinakadakong kaaway sa hingpit nga kausaban, sa imong kinabuhi. Ang pinakadakong kaaway sa espirituhanong pagtubo. Ang pinakadakong kaaway sa pagpausog ngadto sa dagway ni Kristo, mao ang atong tinunglo, tawhanon nga garbo. We don't really believe we need to change. Nagatutang ang tanan laing kinahanglan mausog, pero ako okay pa man. Kung ang lain may sama nako, okay ra ta. Grabe kayo ang garbo sa mga tao. Listen to me now. Dili gayud ka magsugod sa proseso sa kinatibuk-an nga kausaban hangtod ikaw mukat-on sa Dios nung batasan sa pagkamapaubsanon. Why do we not experience transformation? Mapugnan ta sa atong garbo. He says, be transformed! Prove God's will! Humble yourself. Walay tao mabag-o nga wala na gato, kinahanglan siya mabag-o. Walay tao mausob sa kinatibuk-an samtang nagatog siya nga napay bahin sa iyang kinabuhi nga mayo. You understand? God doesn't like anything about you. Pastor Mike, abin ko ang Diyos, naiguma na to. Oh, naiguma, yun. But there's a big difference between naiguma o ganahan.
Kamo nga mga kinikanan, nakasabot na panahon na naigumagyapon ka sa imong mga anak, pero dili ka ganahan nila. Diba? Ganahan means naay bahin sa iyong kinaiya nga makapahimot kanimo. Ang Diyos na gayong ganahan kumuusog sa tanan, kana nagpasabot, walay bisan unsa kanato nga nagpahimot kaniya. He says, there's only one way you can please me. And that's when you become more like Jesus. Bisan unsa nga nasa imong kinabuhi nga sama sa kinabuhi ni Kristo, kana magpaimot ka nako. Pero kana nga natural diak sa imo ha, way pulos para nako. Nga naman ang tao dali mabag-o, because we believe there are still some good in me. Paul said that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. Walay butang nga maayo nagapuyo sulod nako. You'll never begin the process of transformation until you learn the godly trait of humility. Saktong pag-iisip sa imong kahimtang, watch now, atubangan sa uskabalaan nga Diyos. Turn with me to Philippians chapter 2, verse 5. Philippians chapter 2, verse 5. Philippians chapter 2, verse 5. Pastor Mike, nalibog ko na ay maayo dinhi sa akong kinabuhi. Mao ba? O naa, unsa? Well, usahay magtabang ko sa uban. Mayo. Kaya nga naman. Kung tungod ka na ko mutabang. Okay, kung kana lang ang rason, nga naman ikaw masuko kung dili sila mag-appreciate. Bisa nang imong pagbinutan nasago sa kadalo. Ouch! Philippians 2 verse 5. Philippians 2 verse 5. Kung nana sa amen. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Ito, kini nga panghunahuna, maana kaninyo, nga dito sab ni Kristo Jesus. Isa yung kinahanglan ta magdawa sa pagi sa hunahuna, nga makita na to diya ni Kristo. Unsa ba ka na? Look at verse 6. Who, of course that's Jesus, who, being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. Kinsa, ingon diha sa porma nga iya sa Diyos, wala naghunuhuna nga uska pagpangilog ang pagkasama sa Diyos. That Visayan phrase is a little more confusing than the English. Let me put it this way. Si Kristo dito sa langit, tarong nga nag-isip sa iyang kaugalingon nga pata sa Diyos. That's what that means. Wala siya nagato nga sala nga siya mag-angkon nga pata siya sa Diyos. That's what it means. Apan, sa atihang siya mianhid diri sa kalibutan, nagpadaplan siya niya ng tanan o mahimo ng uskas sulugoon nga to sa tanan. Jesus, who is God and believed he had a right to be equal with God, humbled himself. Now I got news for you. You're not God. Nga naman lasud kaayo para sa tao na magpaubos sa iyang kaugalingon. Jesus is God, but he humbled himself. We're not God, pero taas kayo atong pag-isip sa atong kaugalingon. Verse 7. But made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Apan mihimo sa iyang kaugalingon nga walay kadungganan. O midala diha kaniya sa forma sa uska ulipon, o gihimo diha sa panagway sa mga tao. Tugot ko, mupasbot kaninyo kung unsa ba ang garbo. You ready? Ang makanunayong kabalaka, kabahin sa imong dungog at tubangan sa mga tao.
Kita hilabihan ka mabalakhon, kabahin sa hunahuna sa uban mahitungod kanato. That is pride. He made himself of no reputation. Walay kadungganan. Ang Diyos mismo niabot sa kalibutan. Ang kalibutan nga iya gimugna. Pero niabot siya sa gabi walay tao na kadungog gawas sa pipila nga ubos nga magbalantay sa karnero. Unsa kahay gihunahuna sa uban kabahin kanako? Kana nga atong natro mapagarbohon pangutana. Pero kana sayop gayud. Hini man ang saktong pangutana. Unsa gihunahuna sa uban kabahin ni Jesus tungod kanako. Kana ang pangutana sa mapaubsanon. Kitang tanan, natural kayo, mabalaka, unsay gihunahuna sa uban. Pero kana naggamo sa garbo lang. Sa diyang si Kristo, ang Diyos mismo, may anhit dari sa kalibutan. Wala siya nagkabalaka, kabahin sa iyang kadungganan. Siya mihimo sa iyang kaugalingon nga walay kadungganan. Aron mahimong usa ka sulugoon. Look at verse 8. Excuse me. Philippians 2:8. Being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Ug ingon nga nakaplagan diha sa kahimtang nga sama sa usa ka tawo iyang gipaubos ang iyang kaugalingon. Ug nahimong masinugtanon, ang Diyos mismo nahimong masinugtanon. Ngadto sa kamatayon, bisan sa kamatayon sa krus. Walay batasan nining kalibutan nga mas Diyos nun kaysa pagkamapaubsanon. Ang atong manluluwas, ang atong Ginoo, ang atong panag-ingnan alang sa matag lakang niining kinabuhiya, siya nga ang Ginoo labaw sa tanan, mipaubos sa iyang kaugalingon. Let's go back to Romans chapter 12 and verse 3. Romans chapter 12 and verse 3. Kunana, say amen? For I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think. Sa dili paghunuhuna sa iyang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahunaon. Can I give you a different definition of pride? Kabalo ba ka kung unsa ba ang garbo? Unsa bang pagkamapahitason? Unsa bang pagkahambog? Ang taas nga pag-isip sa akong kaugalingon nga gibase sa pagkampara ngadto sa ubang tawo. Taas ko kay mas mayo ko kay kaniya. That is pride. Pero naidakong problema diya niyana. Ang akong Diyos, wala nagsulay nga mag-usob ka nako aron mas maayo nako kaysa ubang tao. Nagsulay siya mag-usob ka nako aron mahisama ko ni Jesus. Ako makasulti kanimo kung unsa ba ang garbo? Kanang resulta sa pagkampara sa imong kaugalingon ngadto sa sayop nga tao. Ngano man kita magkumpara sa atong kaugalingon ngadto sa ubang tao, dili sila nga atong panag-ingnan. Kana nga katungdanan iya ni Jesus lamang. All pride comes from comparison.
Wala siya nagrespeto na ako. Human sa tanan akong gihimo lang kaniya. Tanan akong gugma. Nagatiman kaniya. Wala siya nag-appreciate ako. You know what that is? I'm saying, Mike, you are so much better than your wife. Diba? Garbo. Garbo. And it is that pride that stops us from being transformed into the image of Jesus Christ. Kana nga garbo, mawang babag sa atong pagkamahi, sa ibang grammar, sa atong mahimong sa, I can't say it, nga, to our becoming like Jesus Christ. I apologize, I don't know how to translate it. Kanang babag sa atong pagtubo. Kanang bago sa, ang babag sa atong pagpausog sa kinatibukan. Christian, undang yang pagkampara nga to sa uban, ug sugdi ang pagkampara sa imong kaugalingon nga to sa atong Ginoo nga si Jesus Kristo, ug ako musad kanimo, matunaw na ang tanan nimong garbo. Mahanaw ang kalagot. Mahanaw ang pagbati nga mas mayo ko kaysa uban. Kanunay magbinuwang ko ni Beth. Siya magreklamo kabayan sa ako, ako magsulti kabayan sa akong pagkagwapo. Magreklamo siya. And I say, but Beth, do you know how hard it is to be humble when you're as wonderful as I am? Kung nindot ka, sama na ko, ikaw po maglasod sa garbo o sa hay. I'm just saying what many Christians think for real. Kung ang tanan laing tao sa church may sama na ko, walay problema sa church. Really? Mao ba di ay? Ikaw ba ang panag-ingnan alang sa tanan? Ikaw ang uska Kristohanon sa dapitan nga dili kinahanglan mausob sa kinatibukan. Wow! I want to shake your hand. Nga naman napagkadari sa kalibutan. You're like the second Messiah. Mapagarbo ko. Let's go back to our text verses in Romans 12. Let's read them together. I'm going to read both verses. I know I've already read them several times. Let's read them again together and pay attention to what we see. Romans chapter 12, verse 2. Kunana, say amen. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. For I say, through the grace given unto me to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, meaning saktong tarong nga hunahuna, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Did you know it takes faith to be humble? Dili ta natro nga motoo nga kita ang naay problema. Natro ta motoo nga ang tanan lain ng problema ug ako ang mayo. Bisan diha sa atong mga sayop, mangita ta sa paagi nga magbaso sa uban. Kamul ko ako na sayo, pero shut up. Kanang pabag! Kanang nagbabag kanimo gikan sa transformation sa imong kinabuhi. It takes faith to read the Bible and say, yeah, I am a jerk. Sabi niyo, jerk? Ano say jerk sa Bisaya? Walay sama yun niya na jerk. Nagpasabot, ang tao nga walay paki kabayan sa bisan nun sa walay laing tao. Walay paki kabayan sa laing tao. Romans 12 verse 2. Ugiyaw pagpahiuyon nining kalibutan ha. Apan pagpausab kamo sa kinatibukan, pinagis pagbago sa inyong hunahuna. Notice, hunahuna. Your thinking needs to be fixed. Why? Kay taas kayo atong hunahuna kabayan sa atong kaugalingon. Pinagis pagbago sa inyong hunahuna aron inyong masuta unsang maayo makapahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Kaya ako magingon, pinagis sa grasya nga gikahatag nga ri kanako sa matag tao. I'd like to say ngato sa matag tao nga ana kaninyo.
sa dali paghunahuna sa iyang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahunaon. Apan sa paghunahuna nga maligdong sumala sa giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo nga sukod sa pagtuo. Ang mga tao nga gamay kayo o basa sa Biblia napagarbahon. Because the Bible is the source of faith. And it takes faith to recognize your true level before God. Nga naman napaydagang Kristohano nga dali gayud mag-experience ni ini nga transformation. Kinatibuk-an nga kausaban. I'm talking about transformation like the Apostle Paul. Ang pinakadakong kaaway sa mga Kristohanon nga nahimo nang ang pinakagamhanan nga magawali sa pagtuo ni Kristo. Unsay nahitabo kaniya? Transformation! I'm talking about kanang nahitabo ni Peter, a foul-mouthed fisherman. Hugaw ang iyang pulong. What's the word? Pagpasipala? Mapasipala. I don't know how to say it. He was blasphemous. Hugaw ang istorya. Wala'y pugong sayang pamatasan. Pero nahimo na siyang tao nga nagwali sa Pentecost din 3,000 people naluwas og nabaptismo. Unsa ba ka na? Transformation. Transformation. So unsa ba ang nagpugong ka na to? Sayo pang atong pag-isip sa atong kaugalingon. Kulang ta sa pagbasa sa Biblia. Kulang ang atong panahon uban sa Dios. Kung madugay ka uban sa tao, kanunay magkampara kanila. Kung madugay ka uban sa Dios, makakita na ka sa imong tinuod nga kahimtang. In the book of Isaiah, the first 5 chapters, nagwali siya kabayan sa tanan sala sa mga tao sa Israel, sakto gyud ang iyang pagwali. Woe unto you, kaalawutan nga to kaninyong tanan. Dayon sa chapter 6, si Isaiah nakakita sa Diyos mismo, gipataas na diya sa iyang trono. And when he saw the Lord, si Isaiah nagsulti, kaalawutan kanako. Basta lang busy ka magsulti kaalawutan sila. Wala pa ka nagdul kayo sa Ginoo. Kaya nga naman, tungod ka ang atong pag-isip sa atong kaugalingon dili tarong. Nag-isip ta sa atong kaugalingon nga okay raman. Tungod kay nagkumpara ta sa atong kaugalingon ngadto sa uban imbis ni Jesus Kristo lang. Mapugnan ta gikan sa kinatibuk-an nga kausaban pinaagi sa atong garbo. Pwede ba kung mga tanak kanimo? Unsa ba anaa gayud kanimo nga sama man sa kinaiya ni Jesus? Let's just be honest. Magprangka lang ta. Murag gamay na lang. Kanamong rason nga dalit ta masuko sa uban Kristohanon. Kanamong rason nga ang kalayo sa atong kasuko magsunog dugay gayud human sa katapusan sa misunderstanding. Kanamong rason nga dalit tang magchismis. O kanamong rason nga dalit tang mutuo sa chismis. Kanamong rason nga nakulangan ta sa gugma alang sa uban. Simple kayo. Dili ta sama ni Jesus. Wala pa ta na usog sa kinatibuk-an. Or more accurate, wala pa nagsugod yun sa proseso. Agi sa babag, sa atong garbo. For whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed
to the image of His Son. Kay si kinsa iyang giila ng daan, iya usab nga gikatakda ng daan nga mahisama ngadto sa dagway sa iyang anak. Mahimo ba nga ang atong garbo nagpugong kanato gikan sa kinatibuk-an nga kausabang nga gitingwa sa Dios? Who are you comparing yourself to? I don't know how to say that exactly. Kinsa ba imong gikampara sa imong kaugalingon? I feel like that's wrong, but nasabtan ninyo. Kinsa gilantaw nimo maghunahuna o mas may ko kay kaniya? Sa iyo pang pagkampara, siyang panagiingnan. Close ng last nga, dali ka masuko, dayon ni balik ka sa imong kwarto, nga nung taon na ginoon sa problema sa kong gugma. Ano man dali ko sama ni Jesus, ikaw niluwas na ko, nag-offer na ko sa tinuod transformation, pero wala pa di ay. Asa nga itong humility? Kana itong gikinahanglan karon. Ang saktong pag-isip sa atong kahintang atubangan sa Diyos. Kung naay maayo dinhi kanako, kana ang resulta ni Jesus lamang. Ako ay labot. Tugon na mga ulo, yung mata.